Maayong adlaw mga kauban. Ani ang labing dagko nga mga balita nga angay nyong masayran dinhi sa Sugbo, sa bangbahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisanyal ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Sa sinugdanan sa Simana, usa ka rider ang namatay human mabanggaan sa mga batan-ong nagmotorsiklo nga kusog nga mipadagan sa Gorordo Avenue sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Apan giklaro sa Cebu City Transportation Office nga walay drag racing nga nahitabo. Ang biktima giila nga si Ivan Aguila nga nakaangkon og grabing samad sa lawas ug nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Samtang gitigom ang nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ug mga partner organizations aron palig-unon ang mga programa alang sa mga batang nalambigit sa substance abuse ning adlong Lunes. Gipasiugdahan kini sa Bidlisi Foundation nga nagtinguha og mas epektibong intervention o community-based rehabilitation. Sa transportasyon, nagpadayon ang kasamok sa hilisgutanan sa Plite sa Habal-Habal sa Mandaue City. Di nagkadaiyang presyo ang gisingil gikan sa mga pasahero, ilabi na karon nga misaka pag-ayo ang presyo sa gasolina. Giaksyonan kini sa konseho aron matukod ang usa ka standard fare matrix alang sa tanang barangay. Samtang opisyal nang gideklarar sa Pag-asa ang pagtapos sa amihan o pagsugod na sa ting-init sa nasod. Gipasidan-an ang publiko sa posibleng heat-related illnesses. Sa nasudnong balita, giaprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagbalhin ngadto sa 3-term academic calendar sugod sa school year 2026-2027. Ang maong lakang nagtinguha nga mapagaan ang learning disruptions ug workload sa mga magtutudlo. Pagabot sa Martes, gideklarar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang National Energy Emergency pinaagi sa Executive Order No. 110 tungod sa hulga sa supply sa enerhiya nga naapektuhan sa tensyon sa Middle East. Apan taliwa niini, nagkanayon si Marcos nga di angay magpanik ang mga Pilipino. Samtang emosyonal nga nadawat sa mga OFWs ang ilang dugay ng gihulat nga balikbayan boxes nga nabiktima sa freight scam. Human kini ma-recover sa Bureau of Customs. Naabtan panguban kanila usa ka tuig bag-o madawat ang mga boxes nga nasangit tungod sa wala pagbayad sa freight companies sa mga fees. Ko gana sir nga nag-expect na ko kung maayo maabot kung dili mura na lang akong gikuan sir pero para nako as a single mom dili lalim nga di ko kadawat ani kay ngano as nakasalalay diri ang singot na ako akong kalisod dito. Samtang, gipahibaw sab sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD ang pagpatuman sa katapusang hugna sa usbaw sa bayronon sa tubig sa ilang mga konsumidor sugod Abril 1. Giklaro sa MCWD nga among usbaw sa bill, way kalambigitan sa pagsaka sa presyo sa produkto sa lana, apan subay sa una nang naaprobahan nga increase sa miagi pang tuig. Plano sab nila ang pagpalapad sa mga groundwater sources sa Sugbo. Sa Miyerkules, gipirmahan ni Presidente Marcos ang balaod nga nagtugot sa pagsuspenso o pagpaubos sa excise tax sa petrolyo aron matabangan ang publiko nga mapaminusan ang presyo sa lana. Butang nga dugay nang gipaabot sa mga drivers o mga commuters. Samtang sa Cebu Province, sa ilang bahin, giplanuhan na ang paghatag og fuel subsidy alang sa mga habal-habal drivers sa lalawigan nga apil nga apektado sa problema sa petrolyo. Gisugdan sab ni ining adlaw ang implementasyon sa pagpaubos sa terminal fees sa mga bus, V-Hire o taxi sa Cebu South Bus Terminal apan adunay mga driver o operator nga nag-ingon nga kulang gihapon kini aron masulbad ang ilang problema sa taas nga presyo sa gasolina. Gilusad usab sa mong adlaw sa Land Transportation Office kun LTO ug uban pang ahensya ang Oplan Biheng Ayos Semana Santa 2026 aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga mobiyahe atol sa Kwaresma. Gani, gisugda na sab sa kadagkuan sa maong mga buhatan ang pag-inspeksyon sa terminals. Samtang gipahinumduman ni Cebu Archbishop Alberto Uy subay sa mga problema giatubang karon sa nasod ug sa nagkaduol nga Semana Santa mo ang pagmatngon ug magmatinud-anon sa paggamit sa social media batok sa misinformation. Sa politika, wala mitambong si Vice President Sara Duterte sa unang adlaw siyang impeachment hearing sa Kongreso ug mipadayag og pagsaway siyang giingong mini trial narrative batok kaniya. Samtang pinaagi sa yakap program sa PhilHealth, makadawat og mas maayong serbisyong panglawas ang mga persons deprived of liberty. Lakip na ang annual medicine allowance og libreng konsultasyon. Gilusad ang mga programa sa Cebu City Jail sa adlawng Huwebes, Marso 26.
Samtang sa paugnat sa kusog, mios-os sa number 45 sa WTA Live Rankings si Filipina tennis star Alex Yala. Human siyang 4th round exit sa Miami Open. Ang paggunhod siyang ranggo tungod sa expiration sa puntos nga iyang nakuha sa mong torneo sa miaging tuig, nga kaniadto nakatabang siyang pagsulod sa top 100. Sa Biyernes, duha ka tawo ang gipusil patay sa Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Ang suspetsado, usa ka security guard, nasikop dayon sa kapulisan og nagatubang karon og kasong murder o frustrated murder. Ang gulo sa bullying ang gisubay karon sa kapulisan. Samtang misaka og 20% ang plete sa barko ug sakyan ng pandagat gikan og paingon sa Sugbo sugod pa sa miaging semana. Kini suma sa mga shipping companies. Apektado niini ang libuan ka pasahero, ilabi na ang mga estudyante ug minimum wage earners nga nagsalig sa regular nga sea ug land transport alang sa ilang adlaw-adlaw nga pagbiyahe. Amo ang pagsaka giingong resulta sa padayon nga pagsaka sa operational costs sa mga operator. Samtang mibalik sa kadalanan ang piston o uban pang grupo sa transportasyon sa ilang protesta batok sa pagsaka sa presyo sa lana ug mga palaliton. Nakaapekto kini sa mga commuters nga napugos og hulat ug dugay tungod sa kakulang sa public transport sayo pa lang sa buntag. Samtang ang mga labor groups dinhi sa Kabisayan dungan sab nga nanawagan og 100 pesos nga aumento sa suhulan aron matubag ang nagpadayon nga pagsaka sa gastuhan. Og mo kadto ang labing dagko nga mga istorya nga akay inyong masayran karong simanaha. Ako si Angel Cafe Sanyal og kini ang My TV Cebu, The Week That Was.